Braulio E. Duhali, PNP. Gipakusgan ang kampanya Batok Burabura nga Tambutso. Itong sayron pinaagi ni katropang Bong Algabre. XFM Report. Gipakusgan sa Braulio E. Duhali Municipal Police Station sa Davao del Norte ang ilang kampanya batok nato sa paggamit sa burabura o improvise nga mafler sa mga motorsiklo isip kabahin sa pagbaligo sa disiplina sa kalsada o pagpakunhod sa kasaba o noise pollution sa komunidad. Sumala sa kapulisan, ubos sa liderato ni Police Captain Alon Arts Daog, officer in charge, ang maong aksyon. Ginabuhat subay na kini sa Republic Act number 4136 o sa mga giya sa Land Transportation Office. Idili sa Braod ang pagputol o pag-disconnect o pag-modify sa tambutso sa motorsiklo nga mosangpot sa sobra kasaba ang mga motorsiklo nga mulapas sa gitugot nga sound level mahimong atubangon ang pagdakop, multa o posible usab nga pagkumpiska sa ilang mafler. Gihangi usab sa kapulisan ang tanang motorista sa lungsod sa Braulio E. Duhali nga motuman sa balaod ug likayan ang paggamit sa mga burabura aron mapreserbar ang kahapsay, kalinaw ug kaluwasan sa komunidad. Padayon ang panawagan sa kapulisan nga makigtambayayong ang publiko sa pagmintinar sa malinawon ug organisadong dalan alang sa tanang lumalabay. Katropa, ayaw pasagdi nga magluya ang imong lawas. Gamit na sa Sanson Vitamin C alang sa riko sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Ubaki Algabre, XFM News.